Bilitas pa lang ako doon eh. Saan naman tao? Ligo ito sa pano. Grabe ka init. Ito sa pano. Saan naman ikaw ba? Anak, ba? Gwapong Sa sapaw. pao. Bugnaw kayo. Lah, Patay. ni bata mo. Lala, lumusong Ni siguro bata na. ba? Tato na to. Lah. Uy, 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 sama ni. Uy, ayun sama ni. Ay, buhi pa. Buhi pa. Usaman mo. Gusto mo kayo nang ngita ko istadari akong sudanon. Aw! Yung sama di ay ni. Tuko mo ko na mo na lumos ka. Lumos ni. Dali, dali. Tindog niya. Ah, Uy, ala. Huwag man yung nawala ni. O mo ning bata nakita na to dito sa dalan sa una oh. Tay, mo gini ba? Tara daw nga sa man yung balay dong. nadito sa unaan. Tara, tantuloy. Tara. Asa man na yung balay dong? Nadito naglungag kaya kung saging gani kay paet na kay kulon. Sige, ato Sige na daw, to dong. tara daw, Ano tara daw. Uya po daan yung bata, uy. Sige. Kamo ko niya kung balay good. Uya man yan. Uy, Uy. Biyaan ako ni mama ba. Mo ni kung balay nako. Ni, buslot pa jud. ubos na siya kay ano. Muna yung mga gihanan. Oh, Ah, grabe ka lisura ba ni? dagani akong nilungag gani oh. Saging gani no. Oh, La kaluoy. saging akong kuan. Daw, sulod lang ni. Dayon Kamang. mo de dayon. Grabe lisura yung balaya. Diyan kayo no. Apa jud? Asa mo kumida dari sako? Oh, diya sa ako mo inda. Sus, kaluoy daw. Oh, dapat mo. Kamay panginabuhi ni mo, mamonitor dahil ka ganing lubi diyan anod, baligya. Ngunit na gani ko na yun nga, nangisda man ko ganina. Kuan ako ninyo, wato. Nakuan na lang po ko, nitindog yung matupupod. Sus, luya, uy. Agwan talaga ni may mo ulan niya mo sa lipod. Kay, agwan kami, na akong ama-ama na ko rito, muruin taong saging taon. May makaya na namo diri. Kaluoy men taon mo dong, uy. Yan. Sus, tao, napay atop to. Sus, mag-ulan eh. Tugnaon, taong kadri. Agwanta na lang jud. Nandito akong ama-ama na ko. Taon, uy, naunsa man nil tanawa pag unilon eh. Oh, pagdaan no. Pigdaanan sa kureng Sakto tao. daw. Yung dako ang sapa, saong na lang ni. Dili, nagyapon mo. Oh, di na lang may. Agwanta na lang may. Gawa na may lain jud. Na, sus, kaluoy tao na ni, eh. Asa man imong kauban? Sa man yung kauban day? Nandito, naglungan. Tatuon daw na to, bi. Nandito. Tatuon na to. Si, buguna. Naglutog saging. Oh, buto sa Sus, kaluoy yung tao na ni. Ay, naunsa naman tao ni pagka kuhaan na ni. Nil, latuon na to, Nil. Tara. Sus, naarag yun dayo. Ay, dala ko, naglungan sa amin ko. Naarag, guys. Ama na ako. Sus, tao na. Ay, Ama-ama na ako, naglungan sa akin. uy. Nak. Isa man anak mga kauban mo nak. Nakita ko nila dito, atay. Hindi ko amang ko nila dito. Sus, naglutuod yun. Naglungag tawag saging. Lungagay mi boss nga saging boss. O may kapit bugas boss. O may kapit bugas nga saging naman mi. Wala may trabaho. Ngunit na rin mo anod na lubi. Baligyan ninyo. Mao nang yung gatangatangan lang diri para mabuhin taon mo. Kasurvive taon mo diri Ano lubi niya, malo po saging po. Mana, malungag po na ako po. Aragay, na, sa lami ang kung pagkasaging ni. Isa ka sagingan ni Gikan. Ito magikan mo sa kuha na mo boss. Ito. Patay, mabukran siguro mo. Amo na gipang mga boss. May kapit bugas boss niya. Mao na mong luto. Uy, sige. May pemong kuyog na lang mo sa mo Aw. Kuyog na lang nato nin. Sige, may pa. Sige. Bataan eh. Sige, ka istorya ni mo nin. Atong tabangan ni Luoy man kayo. Sige. Kaya po boss, kung may kakaon may kung sa kakaon boss, hindi lang may lubi o saging pot nga. Sa mo, nuba lang may lito saging boss. Sa abot may ano sa sapa ba? Sus. O ano sapa. Sige. Kabot Okay. kami mga aroma makakaon lang jud mi. Ato nin dalon dito. Dalon na nato Oh, nito. aroma makakaon mi kanon boss. Sige. Makakaon mi kanon boss nga. Kanya po makakaon mi kanon ba? Lugay rin mo mi kakaon kanon boss. Sige. Luya po taon Lagi saging lang yun nga mga boss. May saun. Sa naman taon na. Saun na gwapo mo kayo ni. Karong gwapo gyapon. Sige.